Kapin 200 ka mga individual na ang apektado sa gingong pagkalanag, human mikaon matud pa atol sa usa ka feeding program sa Esperanza, Agusan del Sur. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Ana-ana sa 216 ka individual ang gidala sa managlaing ospital sa Agusan del Sur. Human ni nakasinati og pagpanakit sa tiyan, pagsuka-suka og pagkalibanga, sukad pa pasado alas 6 Lunes sa gabi. Sumala sa MDRMO Esperanza, mikaon ang mga giingong nangalanag ato sa feeding program sa Philippine Red Cross Agusan del Sur sa Esperanza, ilabi na sa barangay Tandang Sora, alang sa mga nabahaan ni atong milabay nga mga adlaw. Ang barangay Tandang Sora, gipili siya sa Red Cross na mao'y recipient sa maong feeding tungod kay sila ang highly affected barangay sa flood last week. Sumala sa PRC Agusan del Sur, pipila ka adlaw na sila nga nagaserbisyo sa mga lugar nga nabahaan sa probinsya gamit ang ilang food truck ug dito sa nila ginaandam ang ipanghatag nga pagkaon. Sa food truck din siya mismo giluto, tapos pag-serve niya, sir, init pa po siya nga i-serve sa ato ang team. Kunya, kanapod mismong gi-serve, nangaon po ang mga team. Gani gahapon, pag uli nila gikan pag-serve, nangaon pa sila ang katong naisubra, kay gipanggutom sila. Pati ang ato mga MDRMO responders, nangaon po, so wala man sila gibati. Apan bisan ni ini, gikasubo sa PRC ang nahitabo sa maong mga individual. Mga katawan sa Agusan del Sur, ilabi na katong mga beneficiary sa atong hot meals on wheels, magkuhan lang ta, magkalma lang ta. Wala may intention si Philippine Red Cross nga unsa ang ato ang mahitabo sa mga tao nga beneficiary na ang ato ra yung gihunahuna nga maka-support siya sa inyong sitwasyon. Hinoon, mapasalamaton ng LGU sa paspas nga pag-aksyon sa otoridad o wala sab ni ini gibasol ang PRC sa nahitabo. We're not pointing any fingers, especially towards the Philippine Red Cross, since all they wanted to do was help, especially during sa flood. Hinoon kinahanglang imbestigahan ang insidente. Lang nato ang protocols ngay lang gihimo kagahapon kung wala ba kahapon kinini mapasagdi, wa ba kay sipyat. Sumala sa Municipal Health Office, dagan ang posibleng hinungdan sa pagpanakit sa tiyan sa mga tao nga nakakaon sa maong mga food packs. But the most common or number one is the preparation. Giyon sa pag-prepare ang food or basin daan ang gi-prepare nga food, contaminated na siya. Nagkuha na og sample sa gikaon o giimnan sa mga pasyente aron masuta ang hinungdan sa pagkalanag sa mga pasyente. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.